matag utlo, matag adlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Lunes karompit sa 27 ng buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, kapulisan sa Police Station 2 nakasakmit og illegal nga droga sa Barangay Suarez. Pagtukod og permanenteng opisina sa Philippine Statistics Authority suportado ni Mayor Xiao. Zoning ordinance sa Iligan gipresentar ni Konsehal Yang alang sa bag-ong land use plan. Sa kauluhan, labor sector, adunay 5 ka labor issues nga gusto malakbitan ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang suna. Trabaho, edukasyon o pakigbatok sa kagutom angay mamahimong sentro sa suna. Balita sa gawa sa nasod Kenya, nibalibad nga gipugngan ang mga Rastafarians sa right to smoke weed. Balita sa Kristohanong balita, Fulani Militia gikatahong numero 1 hinungdan sa kamatayon sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop ang usa ka suspek sa gipagayong bypass operation sa Zone Leo, Barangay Suarez. Ang suspek giilang si alias Doy-Doy, nasakpan sa mga otoridad sa insaktong alas 12:09 sa niaging kadlawon, panahon nga iyang giangkon sa mismong adlaw sa iyang natawhan. Nakuha gikan sa suspek ang usa ka pakete nga gigamit sa bypass nga kantidad og 300 pesos uban sa dugang tulo ka sase sa gituang Cebu nga nakaplagan sa iyang posisyon. Giangkon sa suspek ang maong illegal nga drugas o kasamtangan karong gideten sa Police Station 2 samtang gihikay na ang tukmang kasong kriminal batok ngadto kaniya. Giisgutan atol sa courtesy visit o coordination meeting uban ang mga personay sa Philippine Statistics Authority o City Planning and Development Office ang pagtukod og permanenteng opisina niini sa syudad aron sa paghatag og mayong serbisyo sa katawhan. Sumala pa ni Janet Avis, ang Philippine Statistics Authority Regional Director, nga adunay pondo ang ilang ahensya alang sa proyekto apan nangita pa kini og luna nga tukuran sa mga opisina. Sobay nini girekomendar sa CPDO ang usa ka luna sa Barangay del Carmen sulod sa Government Center isip posibleng lokasyon. Gibutyag usab ni Mayor Frederick Xiao nga ang kaimportante sa Philippine Statistics Authority isip nagunang ahensya og mga serbisyo nini sama sa civil registration, pag-issue og birth certificate, marriage og death certificate, ingon man national ID. Gipresentar ni Councilor Marlene Yang ang Committee Chairperson sa Land Use Plan and Housing Development and Urban Poor sa sunguniang panlungsod ang ikaduhang bahin sa Comprehensive Land Use Plan sa Dakbayan ang Zoning Ordinance. Kini atol sa gipigayon nga pampublikong konsultasyon uban sa mga opisyal sa lokal nga kagamhanan, nasyonal nga ahensya, mga opisyal sa barangay
og mga nagkalain-laing stakeholders sa syudad. Gipatinaw ni Councilor Yang nga ang maong zoning ordinance ang magsilbi nagunang legal nga instrumento nga magdumala og magregulate sa tanang paggamit sa yuta sa iligan aron masiguro ang usa ka organisado, hapsay og inklusibong pag-uswag sa dakbayan. Nakabase ang maong probisyon sa 1987 Constitution ingon man sa legal nga prinsipyo sa eminent domain og sa state policy power sa gobyerno nga naghatag og otoridad sa lokal nga kagamhanan nga ipatuman ang mga regulasyon alang sa kasiguruan, kaluwasan o pampublikong kaayuhan. Pinagi sa guidelines gikan sa Department of Human Settlement and Urban Development, gihanay ang opisyal nga kategorya sa mga luna sa syudad lakip na ang residential, commercial, industrial, agricultural, tourism o protection zones. Gipakita usab sa gipagawas nga zoning map o land use quantification ang mga pagbag-o sa alokasyon sa yuta sama sa pagpataas sa dapit alang sa forest land o agroforestry. Ingon man ang pag-adjust sa residential o agricultural zones aron na matubag ang nagkadaghang panginahanglan sa populasyon samtang gipanalipdan ang kinaiyahan o ang katungod sa mga propiedad sa publiko. O karon sa balita sa kauduhan, malaumon ang grupong partido manggagawa nga madungog gikan kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 5 ka dagkong labor policies o labor issues sa iyaang ikalimang State of the Nation address. Sumala pa kang partido manggagawa chairman o kanhi Representative Rene Magtubo, gusto nilang mahatagan o pagtagad ni Presidente Marcos ang pagtaas sa unemployment o paghitak sa contractualization. Ikaduha, mao ang pagtaas sa presyos palaliton o dili makabastar ang sweldo sa mga manggagawa, labaw na ang mga midawat lamang og ubos nga pasweldo. Ikatulo, mao ang pagtubag sa presidente sa grabe nga gap tali sa minimum wage o pagtaas sa cost of living allowance sa tibok nasod. Ikaapat niini, mao ang wala paghihapon masulbad ang iskandalo nga miputo sa flood control o uban pang public infrastructure project nga grabe usab nga nakaapekto sa mga katawhang kabos. Katapusan, mao ang kalisod sa lain-laing sektor tungod sa sumala pa'y gikalimtan na lamang sila sa kagamhanan. Sumala pa sa kanhi magbabalaod kung nahimong quotable quotes ang pahayag ni Presidente Marcos nga mahiya naman kayo kaniadto sa iyang ikaapat nga suna. Ang ngayon, sumala pa niya madunggan kini karon nga moingon mahiya naman kayo sa mga gawang Pilipino. Sa 4 ka tuig nga paglingkod ni Presidente Marcos, wala pa natagamtaman sa mga manggagawang Pilipino ang paglambo sa ilang kahimtang o murag gikalimtan sa administrasyon ang sektor sa mga trabahante. Gipamugos ni Senador Joel Villanueva nga angay nga maghanay ang ika-5 State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa malungtarong programa alang sa trabaho, edukasyon, pagpakigbatok sa kagutom, luyo sa mga panaad nga walay konkretong direksyon. Sumala pa kang Villanueva, gilauman sa mga Pilipino nga matubag sa administrasyon ang mga nagunang suliran sama sa pagkawalay trabaho, pagtaas sa presyo sa mga palaliton, kapobrehon o mga hagit sa sektor sa edukasyon. Gihatagan o katinawan sa senador nga ang pinakamaayo nga programa batok sa kapobrehon mao ang pagbaton og disenteng trabaho samtang ang pinakaepektibong pamaagi aron mapakigbatukan ang kagutom mao ang pagbugna og paigo nga oportunidad panginabuhi alang sa mga gusto nga magtrabaho. Dungan niini gisulti ni Villanueva nga angay usab nga tutukan sa kagamhanan ang pagpahapsay sa kalidad sa edukasyon, lakip ang pagtubag sa kakulangon sa lawak sa ringan, ubos nga level sa literacy o mga insidente sa pagkabayolente sa mga eskwelahan. Dugang pa sa senador nga padayon niyang iduso ang balaod nga magpakusog sa edukasyon o pagmugna og trabaho o suportahan ang mga prioridad nga balaodon sa Legislative Executive Development Advisory Council. Alang kang Villanueva, ang sukdanan sa kalampusan sa suna
mao kung makahatag kini og mas daghang trabaho, makatabang nga maminusan ang kagutom og makahatag og mas maayong kaugmaon alang sa kada batang Pilipino. O karon sa balita sa gawas sa nasod, adunay korte sa nasod sa Kenya nga nibabag sa mga Rastafarians nga magsigarilyo og marijuana alang sa religious reasons. Sumala pa sa korte nga ang pagrespeto sa mga katawhan nga mag-smoke weed nakahatag og negatibo sa drug law sa nasod. Tungod nini, dili mamahimong epektibo ang kampanya batok sa ilegal nga droga sa Kenya, gilauman sa mga politiko nga unta dili moabot ang panahon diin andam nga banggaon sa mga Rastafarians ang gobyerno. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa pagtuon sa Observatory for Religious Freedom in Africa o ARFA nga ang mga Fulani militias ang hinungdan sa pagdaghan sa Kristohanong pagpangluto sa nasod sa Nigeria. Nataho nga ana sa 4 kapilo ang ilahang nabuhat nga pagpanglutos kung ikumpara kini sa ubang mga rebuilding grupo nga nagluto sa mga Kristohanon sama sa Boko Haram o Islamic State West Africa Province o ISWAP. Sa 79,323 ka mga taong namatay sugod 2019 hangtod 2025, 44% nini binuhatan mismo sa mga Fulani militias. Samtang 12% sa tanang kaso ang binuhatan mismo sa hiniusang numero 1 sa Boko Haram ug ISWAP. Bisan pa man nga adunay mga Muslim nga namatay sa ilahang pagpangatake, gikataho nga 4.4% sa higayon ang kadaghanon sa mga Kristohanong pagpatay. O karon sa kahimtang sa papanabana sa dagan sa panahon, southwest monsoon ang makaapektar sa Luzon. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Zambales, Bataan, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod, ang makasinati gihapon ng madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanalugdog, pagpangilat, ilabi na sa panahon sa kaponon, kiniepekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 hanggang kainiton, musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:38 ug musahop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Ini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.